Wapo day itari akong manok diri sa pizza 19 kay timpo sa akong talisay kay takdol na. Kinsa man ang ano? Uy Maria, maayo kinaka imong maestra manaw nagpadulong dari. Kaya si ma'am bitaw na pa. Mao na lagi. Magsige mong kag absent tanawan ni ani na kasi mong maestra. Tago nito ko. Hindi man ako'y mutago pa. Ikaw ang tago. Ano man? Kaya ako ingon kay ma'am, namatay ka. Kakabuka ni mo bata ka. Sige, Kadakang ka na kung buhi man mo kay gitunglo. sige na pa. Magdali na pa kay na si ma'am. Magdali. Saan kang bata ka oy? Ay, siglangas niya. Ay, Sana man na Maria oy. Naapil man ko kahasolan ni imong ay, sigsambok din. may mag-amoy ng eskwela. So, umama mo na kung giingon kay ma'am nga naman. Mao na lagi ba? Kay pa-eskwelahon ka magsige kag lakwat sa. Di mo kang tarong eskwela ba? Kinana. At umutangan o ka ng gapas imong ilong. Ano butangan pa man imong gapas na kong ilong? Siyempre, kay namatay, God. Paglisod akong ginawa. Dili na mo kita. Hindi. Mao man nun hinungdan ba nga mamatay ko nung dayon. Sa mukha po, di mo pa. Uy, Isa na tawag ka Maria oy. yung ngay mo ta. Pa! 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 Ayaw pa pag ginawa. Pa! Maria? Maria? Pa! Mama! Ma! Okay na na, Maria. Ma! Happy condolence. Ma'am, dalawa si Papa, ma'am. Dalawa, ma'am. Namatay si Abi Papa. mga nangati ka sa kuha day, Maria. Inuuna kong ingon ni Mama Moy. Ano nagsiga pa man ang mata si mong papa? Wala man siya gadawat good ma'am. Nga natigok siya. Ato nang papi yung pinahagbong ang gapas ito ibalik, be. Day, tinuod jud ito imong giingon sa kuha. Abi man ako Tinuod, ma'am. Uy, wapag ko nangate. Abi man ako namutbut ka, nagplano ba jud ko day nga ibagsak ta ka. Ma'am mo, ganing naka-absent jud kong dugay-dugay, ma'am, no. Kaya nagatiman pag ano ni Papa. Antod, sa jud niya nakaya, ma'am. Di pa huway lagi siya sa dayon. Luoy ni mo day, oy. Nya kumusta na namatay imong papa di ay? Mag-isa ka bulag to nga naman ni ma'am. Medyo nagmaho naman niya dagway day, oy. Oh, sa buhay pa ni si ma'am. Baho naman yun ni siya daan. Baho pagbaba. Ginabuog pag ni ma'am. Uy, ma'am, uy. Asa man day imong mama di ay ni day? Tuwagiran, ma'am. Namunit og bala. Pag gani ka padalag kwarta, ma'am. O gani pa ni nalubong. Ug gani ang naapa man ni siya diri naghigda. Ano way pud nimo, oy? Gani na gani, ma'am. Gilangaw ni ma'am. Ako lang isprayan, ma'am. Punta na nga walang langaw. Uya day ni Uday Maria, oy. Uy, kayo ko, ma'am. Sa man mangitas ko diri be. Pa. Day, 1,000 naman jud ni akong kwarta, oy. Okay na ni ma'am. Salamat. Ani, ma'am. Dako Day na siya kayo nagtuod jud tabang, ko. ma'am. Oh, nangati ka sa kuha ba ibagsak ba gyud ta ka? Ay, salamat. Jud kayo, ma'am. Kaya wako mo gibagsag, ma'am. Tanawa kung kayong sa kong papa, ma'am. Ulo, jud kayo, ma'am. Luoy gani kayo mo no. Salamat kayo ni ma'am. Bago pa kayo, ma'am. Thank you, ma'am. Nalang si Kalibo pa, oh. Nya day din ako magdugay mo Sige, to sa ma'am. Sige, ma'am. Wala na ko'y kwarta day no gipun-anan ako na ba? Kasi ma'am, okay na Naluoy jud jud ko sa kayo, imo, ma. ma'am. Salamat kayo sa pagbukaw, mama. Nya mo Salamat. to sa jud. kuday. Sige, ma'am. Amping pa. Maria, asa to? Abi na iskalibo. Sir, sa kalibo pa. Kapoy kay ba? Naglisod ko Ginawa ginawa. sa kalibo. Eh, ako pinagdama-dama diri pa, ha? Dili ba lalim maghigda dili nga mag kuano mag atik-atik nga patay. Sa mga pa. Uy, ambi na Ay, sa saman kalibo. ka. Magtunga ta, anak, pabi. Kay Ay, wala. 500 ta ba? Dili lagi kay ako may nag-agwanta maghigda. Dili ba lalim maghigda. Maria, naglisod ko ginawa ba imong gibutang nga Gasa gapas po ba yung taon ka pa? Kung dili po ako naka-idea pa nga magpatay-patay ka na, di po ka kakurso. Tagay ta 500 Oh, pa, be. wala ko. Dili po ka sagaan si mo maestra og kwarta. 200 lang ko, be. Kung kuan lang, pag walang pang-load lang. Pwede kay pamalit na tong ikarang bugas. Pang-load lang ba? 200 Wala lagi. lang. Ako mo'y papa nimo, dapat sa kuha ni ang kwarta. Sama na siya. Uy, 200 lang ba? Wala lagi ako ani. Kaluoy pud atong kahimtang ni Maria, oy. Wala naman jud niya napalubong iyang papa. Ay, sabi? Pag apa jud ko naipitan. Ay, sapa jud ay ko'y 2,000 naipitan, oh.
Ako lang kaning idungag sa iyahan, no? May nalang makatabang-tabang sa iyahan ni. No, kapalit sila bugas ni mapalubong ni iyang papa. Akong balikan bi. Bibi nang 200 papi. Dili lagi. Naunsa man na siya. Uy nga. Ano raw ni sana Maria? Ikapoy ba ako gilakila ka? Kilak-kilak lang gyapon. Dili lalim imong gibuhat sa kuha. Bibi nang 200. Dapat ako ipapa diri ni sa kuang kwarta. Sabayan na Unsa man ni Maria? Unsa may imong gibutang ani akong naong? Na naman jud na basta Tanawa namatay. Tanawa lagi oh. Ay nakatingala ka bati pud ni magdagway. Bibi nang Ayaw lagi. Hala pa si Mamba. Higay. Ito nga gapas. Maria! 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 Bago ba kita nag-istorya ka ganina, Maria? Nausa man ako kita buang! Uy, dami nausa man ka! Maria! Kainsa? Diba? Papa ka ni Maria? Maria! Unsa man? Tanaway mo maestro. Tanawag atake no lang sa imong kay. Tanawa na imong kuano. Hala ka. Tanawag atake na siyang high blood ba? Hala ka pa. Na, anong ako manoy mo ang sisihon? Ano naunsa na si Mamba? Imo ba yating plano ha? Giunsa na nimo pa. Na. Taon sa una to Ako nakaron. manong imong sisihon nga imuha ning plano. Hala, giatake. Ang mayo ni Maria. Kuha na lang nito ang pala og taga Sige. Ups. Joke. Nangatik na rin ka sa kuha, Maria. Ano si Ma'am Nom? Kusugpod mga atik ba? Bagsak ka, ha? Bagsak ka! Mao na Uy, lagi ma'am, yung sika. sorry na, Ato 1,000! Ato 1,000! Ano sa 1,000? Ambi! Imo man ning gihatag sa kuha, ma'am. Ambi na 1,000! Kuha na lang ni ma'am. Ma'am, gihatag naman na nimo, Ma'am. Nangatik ka sa kuha, Maria, ha? Nangatik ka, ha? Imura kong giatik. Lain po ni si Ma'am, uy, hatag bawi man, Ma'am. Basay luaw. Uy, basay bagsak ka, Maria, ha? Bagsak ka! Sumbog po sa nang puga pa. Nanong ako man po imong sisihon. Ano ako mapod imong gipahigda? Baliktad man. Tama no? Nabalik Unsa ay. ikaw man ang namatay, ako man ang imong himong patay noon tanawa. Alam nga naratol man ko bikin anay mo mistra. Kaya pag natunay pa po na pag sa jud ko na imong trabaho pa tanawa. Ako naman hinuoy imo ang Kanang sisihon. mom jud nimo pa oy, Ginoo ko perminti gid ka mali pa, perminti jud ang sao na lang man ni pa oy nabag. Ato